Etom na mga yoy. Another katatanglayan na naman gade. Salag. Bintang sa puso-puso na hulmahan. Ako duda na naman na yan. Kita nyo. Diro ganing salag. Inimbudo na naman. Tinugsok ng chopstick. Mana kinalo kago. Mga yun yung mahalo. Another tray mga yoy. Ning mga puso-puso. Ako talaga duda ko ini. Sigurado ka di mga yoy. Abangan nyo kita nyo. Sa kawali. Bintala na. Oh, yan na naman si Imbudo. Napagtakad. Datala di ka maunang imbudong kan mga yoy. Amo kan pangtakad niya. Pag di nakalusot, inula na sana. Saka. Ay, magkasupuso-puso mga yoy. Winawa man sa lagi na yun. Bintang panghulmahan yan sa kawali. Maka si Mary may nagsobra ito sa kwan. Sa buti. Winawa na sana. Nakalang tabang baga puso mga yoy. Ay naman sa toge. Paano suto na naman sa hulmahan. Para sen man raw. Hindi mo natanglay na gano'n. Kita na. Kamin ka pinalusot mga yoy doon sa hulmahan. Kinibutang man sa na yan palan. Takadan mong imburo niya. Orang nga pantakad. Punuro ka ng sirbili ka ano. May epekto guide ka sa pagluto mo. Pag tinakad mo ng imbudo. Yan. Pati sa mga pampalasa imbudon mo. Kung wala imbudo ka, legendary na kan mga yoy. Hindi talaga nakidang imbudo ka. Uno na ka ni lumpia rapper. Dapat mari ka ng lumpia rapper. Pinaagi man sa imbudo. Nagabagugid ka lasa na gano'n ngayon pag sa imbudo. Sige bintan soskin ha. Uno na kan. Hindi pudo talaga. Hindi niya talaga bigi talaga yung budong ka na. Talaga mukhang pangtakad niya mga yoy. Para luto na. Ipapalis na yan. So mga inimbudo. Ano pinalusot-lusot na inulmo pa sa pusong salag. Yun na. Kung unong klaseng recipe kan mga yoy. Sarnigo. Luto na pala na. Kina. So nag-order. Tinugsok ng chopstick. Tinugsok ng chopstick mga yoy para pinason. Talaga mga yoy, shortcut din sa parang lutong ka din. Katayin mo, na sa chopstick. Wala, iros na siya. Ay, Diyos ko po. Wala masan pala na kan mga yoy. Linanag na tawaging may salag. Wala, o yan sa tindan nila mga yoy. Kadidi mga di-sponsored, pero promote na kan kung gusto nyo mga katatanglayan magang pagluto. Paitan na. What's up mga yoy? Pinangilala ko sa inyo mga yoy kan Aurora Game. Isa kaning play to earn mobile game na pwede kang kumita habang nag-aamon sa na mga yoy. Matiknak kan. Kaya po mo sa mga yoy mag-register. Kumpleto nyo sa na mga yoy kan mga details na nakakita nyo yan sa inyong screen. Pag natapos nyo na kan mga yoy, syempre rekta na kita sa amon. Kaya man sin ready mga yoy, free draw everyday na pwede kang gumana ng mga times 10 ng gold matic na katon. Idi sa Aurora Game mga yoy, pengurag kang mga ama na pwedeng pagpilian para yun kan Dragon Tiger, yun color game at kadakil pang iba. Sad sa mga ama na kan mga yoy kan inangal natin color game, sisi kan di nakaisin kan color game. Matik tanakan mga Pinoy mga yoy, sa mga mahilig magpereyan. Magataya ka sana sa mga kulay na gusto mo. At syempre, pag nagluwas kulay na tinayaan mo, matik na, gana kayan mga yoy. Tumnak katon. Pag gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo sa nakang withdraw yan sa baba. Kumpleto sa nakan sa imong Gcash details. Ibutang nyo yan mga yoy. Tangaring ma-verify ka na yan. At pwede na ka mo mag-withdraw up to 20,000 pieces. Matik na kan mga yoy. Nasa comment section ni ganing video na kade. So link kung saan pwede nyo siyang i-download. Pag-download ka na ng Aurora Game, mag-amon nga ni kumita. Matik na kan mga yoy.